art great, and doest wondrous things. Thou art Elohim alone. We trust your ways, we will walk in your truth, unite our hearts to fear your name. We praise you, Abba Yahweh, great Elohim, with all our heart, and we will glorify your name forevermore. Thou art great, and doest wondrous things. Thou art Elohim alone. We trust your ways, Abba Elohim. We will walk in your truth, unite our hearts to hear your name. We praise you, Abba Yahweh, great Elohim, with all our hearts, and we will glorify your name forevermore. Galay buka lang itangahan ng kapunon. Salamat sa imong padayon na pagpanalangin ka namo pinagi sa imong mga pulong, naghatag ka namo kalamdagan, naghatag ka namo og uswag sa among kahibalo o pagsabot hitungod sa imong tigarian sa mga misteryo nga tinagong butang nga imong pangipadayag ka namo pinagi sa pagtuon namo sa imong mga pulong. Salamat nga padayon kayong kasabot sa imong mga pulong diha sa espirituhanan ng pagsabot. Salamat ikaw ba rin magalamdag ka namo pinagi sa imong balang espiritu. Salamat sa imong lihok, wala kayo mahimo ng pangawahan na wala mo ang balang espiritu nga nagatudlok ka namo sa tanang kamatuoran, magkakasabot ka namo sa mga pinadayag sa mga tinagong butang. Salamat sa pag-abis ng mga itulungog sa among mga mata na kami padayon pa nga malamdagan, hayagan, may tungod sa imong mga puno. Dalaygon ka hindi ka punon, salamat sa imo ang pagikuban, salamat sa pagtudlo ka naman. Ang pasalamatan ini pinahid kanimo ang magtutudlo, ang pangilara ko ni Yeshua, ikaw ang patutudlo, ang magatudlo ka namo sa imo ang mga tulong. Salamat na inubos na ulipon, dahil ito gamiton, salamat sa iyo. Ang pasalamatan ini, hindi ito naman pinahid kanimo mo agalon, Rabo Yeshua. Amen. So before mo adto sa ato yung main topic about siya sa infilling, no? Pagpapuno o pagpapuyo sa walang espiritu na hinato. Gani ato maning makita diya sa diri sa John 3:3 o John 3:5. Kani raan naman kay nato nga pagtulunan, di ba? Nag-ingon din Yeshua answered and said to him, most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of Him. So, una niyang gisgutan diri ang pagpakatawa pag-usap. Ganit sa verse 5, nag-ingon diri, Yeshua answered, most assuredly I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of Him. So, adunay duha ka punto na atong gisgutan diri. Sa verse 3, nag-ingon diri, born again. Okay. So, ang purpose niya is to see sa kingdom. Okay. No? Born again, para makita siya kingdom. Then, sa verse 5 na po, nag-isgot na po siya, unless a man be born of water. Ito pa, mataw na po ka, born of water. No? Born of water. And the Spirit. Ito pa na po yan, born of the Spirit or Ruach.
Ang tuyo ani to enter the kingdom. So notice nato igsuon. Kaning John 3:5. Nigawas gini siya sa panahon na ni Rabon Yeshua. O gani ni dool si Nicodemo. Kay natingala man gud siya. Ay sa verse 3 sa verse 1. There was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. This man came to Yeshua by night and said to him, Rabbi, we know that you are a teacher come from Elohim. For no one can do these signs that you do unless Elohim is with him. Meaning, kini si Nicodemo is, usa ni siya ka-Pharisee or a teacher. Kaya yung bagani ito si Rabon Yeshua. O sa verse 10, Yeshua answered and said to him, are you the teacher of Israel and do not know these things? Meaning, si Nicodemo, usa ni siya kahulagway. O, ito ni siyang i-illustrate, ito siyang i-icon na. Para makuha din nato ang Nicodemo. O, kini siya, teacher ni siya. So, sa teacher ani niya, ang balaod, law of Moses. At the same time, ruler di siya. Oh, ruler, no? At the same time, Pharisee. Oh. So, sa iyang pagka-teacher, sa iyang pagka-ruler, namangha siya kang Yeshua. No? Namangha siya kang Yeshua. Gani, ningon pagid siya, teacher. Diba? O, ningon magani siya direct teacher or another word sa teacher sa ilahang pinulungan is rabbi. O pang pinulungan nanin, yung translation nanin is great one. Ningon siya direct nga rabbi or teacher. We know that you are a teacher, ano? Rabbi, we know that you are a teacher. In great one and teacher is si Yeshua. So, buot ni mong pamalandungan, si Nicodemo, ha? Teacher po siya. Sa balaod ni Moshe. At the same time, ruler siya. No? At the same time, naa siya righteousness. Pag-ingon sa pulong bangaan, unless your righteousness exceeds sa righteousness sa Pharisee, dili ka kasulod. Sa ito, panaan ni sila ilahang righteousness. No? Pero luyo sa iyahang pagkatao, o luyo sa iyang pagka-ruler, pagka-teacher, na ay dako kayong question mark sa iyang kinabuhi. Ako kayong pangutana. Nya kay abi nimo ni mga Pharisee, grupo-grupo ni sila. Ang Sadducees, grupo po ni sila. Ang Pariseo, ituo ni sila og adunay pagkabanhaw sa minatay. Mutuo po ni sila og mga spirits. On the other hand, ang Sadducees, usag gyapon ang kagrupo dito nila, no? Nga dili mo tuo sa pagkabanhaw, di mo tuo sa spirito. So, kini si Nicodemo, dili siya nga grupo na bilong Pharisees. Then kining Pariseo, dili sila basta-basta makighalubilo o kanang basta-basta nga tao. Kunya dabi na karon kay nagawas man gud ni Yeshua, dili ni sila basta-basta kadul kang Yeshua. Kay awayon man pud nila sa ubang Pariseo. Siya ganun kadul man ka dito. So mo nang gihimo niya, ni sikreto siya og lakaw ni ng gabi una, di ba? O mitong dili sa kagabi ana. Ni adto gyud siya. O adto gyud ni siya kang Nicodemo. Ano ni adto gyud siya kang Yeshua? O so, niadto ni siya. Oh, bitaw. There was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. This man came to Yeshua by night. Nanong gabi man? Nang di maadlawan. Eh, mahadlok ni siya makita sa ubang Pariseo. Pero tuod lagi kaysa dako kay siya pangutana. Naa siya pangutana siyang kinabuhi. Nasa sige niyang lantaw ani ni Yeshua, kasi Yeshua mo ato ng temple. Tapos daghan sila tinunan, tapos daghan sila mga report na nadunggan na kaning tawhana o nagproklamar gyud sa gingharian. So wala naging siya kagwanta. No? Wala naging siya kagwanta sa iyahang mga pangutana. So sa kagagabi ni doon lang siya. Pangutana gid siya. Ingon siya, Rabbi, we know that you are a teacher come from Elohim. Nga ingon diri, for no one can do these signs that you do unless Elohim is with him. So pangutana siya nga, magtutudlo o Rabbi. Kabalo jud ko nga kanang magtutudlo pug ka niya. Kani imong gihimo, walay makahimani kay ngano man. Mismo ang Pariseo, dili kahimo sa iyang himo. Ha? Di sila kahimo sa iyang gihimo. So, nakonklud nila nga, ang makahimo sa gihimo ni Yeshua, tungod kay mag-uban ang Elohim niya. So, mo ito yung conclusion. So, mo na ito yung pangutana, no? So, ang tubag ni Rabon ni Yeshua,
unless a man be born again, he cannot see the kingdom. So ang nahitabuan ni Igsoon, before ni siya nga nung kani born again, nahitabo ni sa time ni Rabon Yeshua. Kaya ang history manggod ani, di ba? Sa sinugdanan, sa dihang nakasalaang tao, Genesis 2, 7 and 8. So kaingon dito, nga naghatag si Abay Elohim o balaod sa kang Adam o kang Eve. Nga sa tanang kahoy sa tanaman, pwede mo mukaon. Apan sa kahoy sa pagilas migdawtan, dili mo pwede mukaon yan na. Kaya sa diyang mukaon mo na mamatay ka mo gayon. Meaning, nga ay mahitabo nga death. Kung mukaon sila. Another term meaning death is patay yun. Meaning, separation from, meaning sa death is, di ba, separation from life. So, ang tao, wala na kinabuhi, kasama, patay. Di ba? Okay. So, sa Genesis, chapter 3, 7 and 8, i-disobey na sila. Okay. So, hinungdan nga, adon ay kamatayon. So, di ba, sa parte sa tao, ingon man siya nga, sa adlaw nga mukha mo ni mamatay ka mo gayon. Okay, di ba? Matay ka mo gayon. Pero niabot pa si Adam og 930 years, haya pa siya na matay. So, unsa day itong unang gisgutan nga patay? O kani, klaro gid kay 930 years, namatay ng iyahang body. No? Nay, kinsa unsa man to yung pasabot rin ni Rabon Yeshua nga sa adlaw nga mukha mo ni mamatay ka mo gayon. So, klaro ka ito nga, mo to ang gitaw na to spirit. Diba? Muna. So, sa kwan pa na siya, ato pa ng drawing, o mo ni ang body, soul, and spirit. Okay. Katuingon niya, sa adlaw nga mukaon mo nini, mamatay ka mo kayo. So, sa ato pang namatay din siya. So, ang nabilin sa tao, ha? Paliwan na tayo. Oo. So, ang nabilin sa tao, duha na lang ang part. So, wala lang siya karon. Ang nahitabo kang Adam o kang Eve, duha na lang, body and soul na lang siya. Okay. So kay, buhi pa man ang lawas, na ako ka ng kalag sa sulod sa lawas, mo nang si Adam, yabot pag siya og 930 years. Pag abot niya og 930 years, namatay na po ni body. So, pila na rin nabiling? Isa na lang, soul. So karon kay wala patay naman ang spirit, patay naman ang body, ang soul asa na ni siya ibutang? Naawala. So mubalik ni siya sa dapit nga itagana sa Elohim. Dili ni siya makauli sa langit kay di ba ang heaven naa dito ang Father, di ba? Oh. Unsa man ang Father, naa dito ang Son, naa dito ang Holy Spirit. Unsa man sila? Mga spirit. Nandiyan karon, ang nahitabo kang Adam, soul na lang nabilin. So wala na siya spirit. So dili siya makauli sa heaven. So muna si Abay Elohim nag-andam siya og place. Ang sa ito nga place, muna gitawag lugnanan, grave, Hades. So ang Hades, naa na siya duha ka compartment, muna gitawag Abraham's bosom. Or ganipon mo ning tawag niya tuog ka ng place of torment. Okay. So mo ni igsuon, ang hitabo karon sa dihang namatay na ang soul, o dili man siya makauli sa heaven, diri siya gibutang sa Hades. Ang pangutana, naluwas pa si Adam ug Eve o naluwas pa si Adam ug si Eve wala? Ha? Giun sa man nga pagluwas? Wala may savior. Ha? Oh, yung sa mga pagluwas ni Adam o ni Eve, na wala pa man siya ng Yeshua, wala pa may Savior. So, ang tubag igsoon na, rapod din sa Timothy. Diba? Kung sa ingon din sa Timothy, sa 1 Timothy chapter 2, verse 15. Oh, Revelation maning ato kang Paul. Ingon diri for Adam was formed first, then Eve. And Adam was not deceived, but the woman being deceived fell into transgressions. Verse 15. Nevertheless, she will be saved in childbearing if they continue in faith, love, and holiness with self-control. Meaning, napadayag ni kang Pablo, nga kato si Adam ug si Eve, naluwas to sila kay, kung sa ila takaon, kamon sa pag-ila sa evil o good. So, tataw kaayo nga nakahibalo na sila kung sa'y maigdautan. So, sa conclusion ni Paul,
nahitungod kang Adam ug Eve. Si Adam ug Eve dipili man sa good. Di ba? So namatay sila nga nipili sila good. Una sila magpabilin nga evil. Kisa may nahimong evil si Cain. Si Cain nipili siya evil. So si Adam ug si Eve namatay siya nga nipili sila nga mo padayon paghimo og maayo. Okay. So karon kay ni daghan man ang mga katawhan, di ba? Isanay na. So wala kaning spirit nga namatay sa tao, wala gyud ni siya mabuhi. No? So sa ato pa ang gikan sa kang Adam padulong na gyud sa mga generation ngadto kang ibutan na lang nato. Gikan kang Adam padulong na sa generation ni Yeshua. So pila na ka generation? So daghan na kayo kay ilang ka generation? 42? Huwag pa masipyat. Or ang generation to ni Yeshua, ikan kang Abraham. So ibutan na ito, layo na gyud kay nga generation. So ang tao di ay body and soul na lang siya. Pinili lang kayo ang tagaan o spirit. So na-notice ba ninyo? Mauna nga ang tao, gikan sa panahon ni Adam, padulong sa panahon ni Rabon Yeshua, dito pa ni gawas ang word na born again sa time na ni Yeshua. So unsa day basihanan nila aron maluwas ang soul. So kinahanglan ang soul magkinabuhi siya matarong. So mo nang gihatag ang 10 commandments o ang buta na to ang law of Moses. Pero sa 10 commandments o sa law of Moses, wala yung isa nga naka-fulfill. Naaba wala? Wala, yun. Ano ba? Nakita ba ninyo itong atong illustration sa temple? Di ba ang temple mo ni siya? Okay. Naali ang body, dayon soul, sa kuwan pa, outer courtyard, then holy place, dayon most holy place. So, mo ni ang body, soul, ug ang spirit. Dayon sa most holy place, naa dito ang Ark of the Covenant. Ang sulod sa Ark of Covenant, naa po dito ang 10 Commandments. Ngano man nga ang 10 Commandments, dito man gibutan sa Ark of Covenant, niya to apagid sa most holy place. Di ba? So, ato makita nga sa dimension, ang spirit, sa spirit nga place na, gibutan dito ang 10 Commandments, kaya ang balaod, tumano nato in the spirit. Muna si Rabon Yeshua, pag-anhin niya, in the spirit man siya, so na-fulfill niya ang pagtuman sa balaod. Kaya i-fulfill ba niya in the spirit. So ang nahitabo karon, kini nga katawhan, kay pipila raman. Gani pipila ra gid ang espiritu nga gibubuhat ni Samson gibubuhat sa espiritu. Si kanang giingon dito sa Hall of Faith o kanang nahisgutan diya sa Hebrews 11. Ang selected ra kayo ang pagbubo sa balang espiritu. Muna nga ang ilang qualification dire kinahanglan nga imuhang ka lang mahimo gyud nga righteous. Kay og dili ka righteous, natural dili gyud ka sa place of torment. Nganong makaingon man kuani? Kay ingon diri sa John 5, nagingon diri sa John 5:39. Okay. Sa panahon na ni Rabon Yeshua. Ingon diri sa John 5:39, do not marvel at this, for the hour is coming in which all who are in the graves will hear His voice and come forth, and those who have done good to the resurrection of life, and those who have done evil to the resurrection of condemnation. Unsay pasabutan nga pulong igsoon. Ingon diri si Rabon Yeshua na nagingon. Siya ayaw kamo katingala kay moabot ang oras, no? For the hour is coming in which all who are in the graves, kanang ipasabot nga graves diha, mao na ang Hades. Mao na ipasabot ni Rabon Yeshua. No? Sa ato pa ay gikan sa panahon ni Abraham, sample si Abraham mamatay. So gitagan-an gud siya og place nga dili na sila ipagbutang. Diri sa tawag na tong Abraham's boso. Ang tanang mga righteous na mamatay, dili na sila direct ngadto sa langit, dito sa heaven. Dili gid na sila ibutang sa Abraham's boso. So kani karon kay pag-abot ni Rabon Yeshua, niingon na siya, ayaw ko mo katingala. Kay katungtua sa lubnganan, makadungog to sila sa akong tingog.
and comfort, meaning mga mubanha, no? And comfort, and those who have done good to the resurrection of life. So sa ato pa, pagkamatay ni Rabbi Yeshua, ngadto sa Calvary, nanaog siya, no? Ligawas naman, bali namin nabilin nito sa kahoy, sa cross, ang iyahang soul, o ang iyahang spirit, ligawas, niadto siya sa grave, morning halis. Nagwali siya dito. Naghani siya og ipangwalihan. Ba? Napamanggali ang giwalihan diri o kanang giingon diri sa 2 Peter nga katong itong mga tao nga nagmasupilon sa panahon ni Noah, di ba? Diya sa 1 Peter chapter 3 ingon diri o. For Yeshua suffered once for sins, the just for the unjust, that he might bring us to him, being put to death in the flesh, but made alive by the Spirit, by whom also he went and preached to the spirits in prison, who formerly were disobedient, when once the long-suffering of Elohim waited in the days of Noah, while the ark was being prepared, in which few, that is 8 souls, were saved through water. Meaning dahil katong sa panahon pa ni Noah, naghamay, walo ramay naluwas. Daghang mga nangamatay, mga disobedient. Gibisitahan niya punto ni Rabbi Yeshua, diwalihan to niya. So natural, ang tuwa dito, automatic na yun na muna ito yung lagi paabot. So, muni, kaning mga nakahimo, mga righteous soul, nga nakahimo og maayo, di ba, pagkahuman niya, adto sa hell, 3 days siya dito, nahitabo, kining nai adiri sa Abraham's bosom, iyahan yung ipagkuha tanan, no? Gikuha yung tanan, gidala niya adto sa heaven. So, dito na ako gitawag nato og paradise. Actually, paradise man diya po siya. Tuwa sa ilalom sa yuta. O na, tuwa sa ilalom sa yuta. So, muni ang nabilin na diri karon katong according sa Lazarus, no? Si Lazarus ug ang rich man. So, ang rich man nagsigil naghangad kang Abraham. At that time wala pa man manaog si Rabbi Yeshua to. Pero sa din naog si Rabbi Yeshua, gikuha na ni tanan diri nga mga balaan o iyahan ning gidala ngadto sa heaven. So, gisaara na ni sila muni gingon niya diri nga kato na naghimo og maayo to the resurrection of life. So, gisaara niya ni nga banhawon niya ni sila ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kung ang mga dautan nga naa dinhi, unya banhawon sila ngadto sa condemnation. Kano sa mga hitabo? Di ba sa white throne judgment according sa Revelation, mga tupang tungtua sa dagat, tuwa sa Hades. Ang dagat mahatag siya mga patay, ng mga kalag, patay, then ang tuwa sa Hades mo hatag to sila, mga tupang to sila sa white throne judgment. Kung gi-resurrected ni kung gibanhaw ni mga righteous gitagaan sila incorruptible bodies, kani po mga wicked daghan po sila incorruptible bodies, pero dili ngadto sa langit kun dili ngadto sa lake of fire. So wala maingon dito sa Matthew 10:28, ayaw kamo kahadlok sa pupatay sa inyong lawas apan dili mo kapatay sa inyong kalag. Apan kahadloki siya nga mupatay sa inyong lawas ug kalag ngadto sa impyerno, di ba? May ingon, tanawagan ninyo. O, ingon din Matthew 10:28, do not fear those who kill the body, but cannot kill the soul. But rather, fear him who is able to destroy both soul and body in hell. So, sa ato pa di ay body and hell. Sa ato pa, siya mo'y angay ka ng lugan si Abay Luhid. Pasabot ay iksoon, nga dili lang ay kay kani karon kung naay mamatay karon, kay kasantoa, kung may mga wicked mamatay, ang iyang soul, automatic na diri. Pero sa resurrection na unya, sa mga wicked, muna itong second resurrection according sa Revelation. No, naa na sila soul, naa na sila body, pero itambok sila sa hell, lake of fire. So nakuha ko na to. So mo ni karon nga kani nga mga during sa panahon, no? O ika na nilang bushi hangtod sa pag-abot na ni Rabbi Yeshua, karon pa ni abot ni born again. Wala pa nang born again silang panahon. O mas Rabbi Yeshua. Wala pa man ang Savior. So, ang ilalang pasalig, pag mag-obey sila sa commandments, magtuman sila sa commandments, diligently obey sa iyang voice, mahimo silang righteous. So, pag mamatay sila, so sila diri sa Abraham's bosom. Karon sa atong panahon, kung mamatay ta na kang Yeshua, dili na ta ibutang dinhi. Dito na ta sa langit. Diba? Yung sila po niya siya, for where I am, there my servant be also. So, automatic to, anak ka dito. Kaya nga naman, naanamantay, itawag na to, o spirit. So, pag mamatay atong body, mugawas ang soul, nga naa spirit. Nan kay naa man siya spirit, kung asa itong mga lugar sa espiritu, o lagi na itong Father, spirit man, automatic magmito na siya. Maulit mo siya dito.
So nakuha ba nato? So mo ni karon ang pangutanan ni Nicodemus, ning hugid siya. Ha? Oh, dako kay siya pangutana. Mo nang tubag ni Rabbi Yeshua, unless naman be born again, he cannot see the kingdom of Elohim. Dato pa, kung maborn again ka, o ang giisgutan na ni Rabbi Yeshua, see the kingdom mo na ang heaven. Ha? Langit na ni siya. O, mo na yung gisgutan. Pero diri sa Old Testament, wala sila gisgud of heaven. Ha? Ang gisgutan lang nga tuwa sa heaven, ang katurag yung most holy, meaning ang Father, ang mga Holy Host, ang mga host ng mga balaan, mga angels, o ang Holy Spirit, ang Holy Ghost, o muna na igisgutan. Pero karon pag abot ni Rabbi Yeshua, nagisgot na siya o langit. So muni, no? So notice ninyo nga sa panahon, isa ka kamo siya wala gyud. Wala gyud nga born again ato. Dili ra gyud sa time ni Yeshua. Una bulahan ta nga nakaabot ta nini nga mga tuig diin na ana gyud si Rabbi Yeshua. So tulo ni kabo katong i-consider nga ang born again. Sa ato kami kag born again, diba atong gisgutan ganina diri nga on the day you eat of it, you shall surely die. So sa diha nga ang tao nakasala, namatay siya. So ang born again ay igsuon, muning tulo mo gisgutan diri, born again, born of water, born of the Spirit. So sa may buot natong ipaabot ani. May kag born again naman born. Ato pa naay ipakatawo. Since namatay siya, kinahanglan naay buhiton. Sa ato pa ang gisgutan diri sa born again, life lang na siya. Di ba? Kung sa may ipakatao, walay nabuhi. For example, sa baby, before na siya nabulos, before na siya naasatiyan sa tao, o sa babae, di ba, naana siya life. Hantong na niabot ng iyahang maturity, nigawas gid siya. So sa ato pa di ay, kining born again, ang gisgutan diri life lang siya. So dili pa ego. So din pag abot nimo sa kung sa kon pa na siya, sa seeds pa na siya, muni butan mo muni ang seeds. Ang seeds sa kuan lang na sa kanang sa gitawag nato o sa science, kanang seeds naa siya giingon diha nga naa na siya life, no? Naa na life ana. Mintas nga dili na siya mabutang sa yuta, dili na siya mabuhi. Meaning mura na siya dormant, manitulog na siya. Pero sa dihan na nga mabutang na sa yuta tapos mabasa siya, muna na siya mapukaw, no? Sa diyan mapukaw na siya, natural nga kita niya nga na siya sa surroundings, mulihok na siya, no? So mo pud ni karon nga mo ni gusto nga mahitabo ni Rabbi Yeshua nato ang kinahanglan mataw ka pag-usap. Pero sa ulo pagkataw pag-usap, walay kinabuhi. So sa to pa ipakataw pag-usap na ay kinabuhi, no? Ato pamingkag bukan nato karon inani ni hitabo. Di ba ang una nga kamatay di ka pamanto sa ang Adam ug Eve, no? Kaya kung ang baby di ay mataw siya, kompleto siya dili. Kompleto, di ba? Ang baby pag mataw siya, kompleto siya, na siya ay body, soul and spirit. Pero ang spirit immature pa. Ang iyahang soul immature pa po. Iyang body immature pa po. Dili pa hingkod. Pero sa diha muda po na iyang body, muuyon punto kalag. Muda po punto siya. Pero naamang punto sa bata nga makahimo siya sala. Di ba? Sa adlaw nga nakahimo siya sala, automatic na ay namatay sa iya. So sa ding namatay to, good sa tuwa. Natuwa na. Pure pa kay ta, innocent pa kay ta, patakabot mo sa kalibutan. Pero niabot yun ang panahon nga nabutan ta. O sa dihang nabutan na ta, nakailan na tagsala. So atong bahina na ay namatay. Na ay part nga namatay na to. So mao to karon ang atong spirit. Muna karon soul, body and spirit. So namatay ni siya. So mo nang gi-require kita nga mag-born again. So ibalik na itong pagkatao ning espiritu. So wala no. So ang tuyo sa born again is aron na kay life. Dayon sa dihang naa na siya life, kinahanglan mataw pag siya sa tubig. So mataw siya sa tubig. Unsa may buot pasabot? Dayon mataw pag siya sa spirit.
So tulog ka bahin ang iyahang labangon. Oh, kinahanglan naa tay life. Kinahanglan mataw po ka sa tubig. So unsa may buot pasabot sa tubig? Di ba ang Holy Spirit nagsimbolo po siya og water. Ato pa kinahanglan ma-purify kita. Oh, ma-purify ta, mahinugasan kita sa tubig. In other words, ang pulong na siya, tubig yung po na siya. Dayon, spirit, born of the spirit. So, ang natao yun sa spirito. So, ato ko nakuha. Haway ko ang matana. O malabo ba? Malabo ba? So, sa ato pali ay, unang-una, yung si Rabbi Yeshua, kinahanglan yung kang ma-born again. Kung sa ituyo, aron na kay life. Kung sa ituyo sa life, aron makita nimo. So, makita nimo ang kingdom. Dayon, process mo ba siya? Paghuman, mataw ka sa tubig. Mabita tong usa sa atong gihimo nga mataw ka sa tubig, katong itusnog yun ka. Itusnog yun ka sa tubig. Kay, ang mahitaw ko mga igsoon, kaning born of water, ako mong ginihimo kanang example lang mo ani inani mo guni siya. Ug mo ni ang water. Sa diha ang tao mataw pag-usap, automatic mabuhi ang spirit. Di ba na-notice ninyo nga ang ipasabot diri man, pasabot kining man daghan na siya influence gikan sa sala. So sa diha nga ang tao nagpakasala, daghan kay siya og mga kung sapuan pa na siya, sa sulod pa na sa tumbali, daghan kay siya mga dots, o daghan kay siya mga dark sides ba, mga dark points sa iyang kalago sa iyang body. So natural, sa mga works sa flesh na iyang gihimo, naa siya'y natigong nga mga sala. Sa tupa na kay sala. So sa diha, mabaptize ka dito sa tubig, mo ni karon, anak ka diri, tinanay siya ang sala tinhi. No? Sa diha nga mahawas ka sa tubig, mo ni karon, ikaw ni siya. Wala na itong imong gipasan diri nga sala. Nabili na to siya diri sa tubig. Kung napaghawas nimo, no? Bago na kang binuhan. Kaya nalubong naman itong imuhang sala. Pero it does not mean to say nga huli na ka. So naapagidyapoy nabilin diri nga mga katong mga kahugawan. Mo nang, di ba? James 1:19. Receive the word with meekness. Aron maluwas ang atong soul. Ato pa, ang ato na pong concern na po nga maluwas ng soul kay daghan pa siya mga kahugawan. Muni igsoon, no? So sa dihang ma-born of water na ka, ito pa, libre na. Kinahanglan, ma-born in the spirit pag yun. So lahi dito, ang imong espiritu na ay ginabuhi o nahugasan, o lahi po itong nataw siya usap. So mauna ni karon, ma-born of the spirit kalita, ang ipasabot ani, kinahanglan nga kanang pagkatao sa itong spirito ni usapan pa ni naparehas na siya sa Holy Spirit. Meaning usapan pa kanang na-transform siya ba? Okay, ang tao mong mismo, di ba? Sa Genesis 1:26 dito nga, let us make man according to our image. So buong tong balik ko ni Abay Elohim nga katong original niya nga pagkatao, mo to imong mahugtan nga maparehas gyud ka balik sa iyang gagawin. So mo itawag born of the Spirit. So actually, ang tao atong una naa siya power, di ba? Ang usa sa iyang trabaho kaya is let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air. Meaning, ang mga mananap, mo-obey sa iya ka. Mo-obey sa iya ka. Kung mo sa iyang isultin, mo-obey to sila. So naa sila na nga power. Pero karon, di ba? O naa kay wisdom, mapaubi ni mong iro, okay ginang iro. Pero dili tanang animals kung di mo obey mo ha. Okay, wala naman tanto nga power gihatag ni Kabayang Malaman. So, anyway, ako lang ni siyang i-discuss no kay kinahanglan man gud siya kay since nga atong topic karon in feeling and indwelling of the Ruach HaKodesh. So naabay pangutahan ni ako ni lakbit ra man gud ani. Ilakbit ra ko ani gamay aron nga ato yung masabtan ba nga ang require sa to ni Rabbi Yeshua mauni nga balaod, mauni nga kamanduan. So mabitag mo siya diri nga unless a man be born again, no? So matawag yun siya.
dili gid siya kakita sa hingharian. O dili po siya matawo, born of water and spirit, dili po siya makasulod. Ini igsuon, taas ni siya nga proseso. Taas ni siya nga proseso sa pagsulod sa iyang hingharian. So ngayon siguro ta nga ano man lagi ng uban nga para atong ilansang sa kahoy, idawat lang siya kang Rabon ni Yeshua. Kung nila lang siya. Diba, gingon Rabon ni Yeshua, today you will be with me in paradise. Kung kato kay, last ko naman to niya, igo naman siya na-redeem sa iyang sala. Igo naman siya na nabayaran sa iyang mga utang, sa iyang mga sala. Natural, save siya. Na kay, talimatay naman siya. So, kung kita'y pahugmon, kung saan umani mo itong tawhana, luwasot to ni mo, dili. O, maluwas itong tawhana, di. Maluwas, ito kaya naman. Ibayar naman niya, Rabon ni Yeshua ang iyang utang. So, na set free na siya. So, kay set free naman siya, pwede na siya dahil ni Rabon ni Yeshua. Kaya ibayar naman ang iyang utang na mo ang pagpakasala. Pero kita karon gawas nga gi-set free ta ni Rabon ni Yeshua, ipapadayon ta niya for reward. No? Para na nisgante, kay moingon ta og kaluwasan, giluwas man ta niya. Ha? Kay duha mo ka klase ang kaluwasan na gitawag nato og salvation from sin. Dahil na gitawag eternal salvation. Kining ato pagdawat karon kang Rabon ni Yeshua, save ta from sin. Ug naa tay assurance para eternal life. So mo nagingon sa Philippians chapter 2 verse 12 nga, work out your own salvation with fear and trembling. Kining atong gi-work out karon para ni siya for eternal life. Dili na ni nga na atong gitaghatong kaluwasan aron mabayaran nato tong sala. No, dili na. So gibayaran na ni Rabon ni Yeshua tong sala, naluwas sa tagikan sa sala. So natural, wala naman tay bayro nun. So anytime nga kuhaon ta niya, pwede ta niyang kuhaon, pwede ta maka-adto sa iyang gingharian. Pero ang pangutanan karon, kung wala pa mahuman mga reward na iyan ng alang ka nato, o ang pulian na iyan ng alang nato, di pa gyud ta pwede. Nawas na ni grandma kay humanawang gyud siya. O sa lumba pa sa kinabuhian ni, no? O naagid tay lumba nga atong humanon. Naagid tay kining buluhaton nga humanon. Naagid tay gubat nga atong awayon. So muna na siya. So diri na nga process.